Piyong lang ang imong mata kung ang problema dili maihap. Tungason ang yatubang kainit sa adlaw sa ulo makabuak. Pero sa pagtikyop sa kalimutaw, iampo nga hatagan kag kusog sa imong paglakaw. Dili tanan mapasan pinaagi sa kusog, gahom ang pagampo. Kung hugot ang imong pagtuo, dili matarog ang imong pagbarog. Walay tawo nga wala miagi og pagsulay, kitang tanan masakitan, walay makalikay. Mao ikaw ayaw pagyaka kung wala pa ka misulay. Sa imong pagsulay mahimo kang kusgan para mapasan ang imong pagsulay. Naasulod sa imong kasing-kasing ang gahom nga dili masukod. Ang mga tawong bililhon sa imong kinabuhi, himo ang parola sa paglabang sa dakong lawod. Kay tanang kasakit may utlanan, kay tanang luha kayang pahiran, kay tanang nawala pwedeng makitaan. Basta imong ipamulong o gimukon nga imong itarong ang kanhing panaw nga walay klarong padulngan.